Sa pagtuo nga dili madiskitahan sa kapulisan, gihimo sa duha ka mga suspek ang sementeryo nga ilang baligyaanan sa illegal nga druga. Apan pakya sila tungod kay adunay nakasumbong sa kapulisan, hinungdan nga gihimo ang pagsikop sa duha. Sa gihimo nga bypass operation sa Misamis Occidental Provincial Drug Enforcement Unit kon PDEU o sa Usami City Police Office, nasikop ang duha ka suspetsado nga namaligya og shabu sulod sa Aguada Cemetery sa may alas 10:45 ang takna Mayo 31. Giila ni Police Major Dennis Tano, hipi sa kapulisan sa Usamis, ang mga nadakpan nga suspek nga sila si Lino Natividad Chua Jr. nagpuyo sa 50th District Usami City og Michael Pahilangco Damas nagpuyo sa Procais Kinangay Sur Clarin Misamis Occidental. Ihimo ang operasyon human nga nagpositibo ang test buy sa pusher buyer ngadto kang Chua. Napalit gikan kang Chua ang usa ka rectangular sachet sa gituhang shabu apil ng tulo ka pakete sa aluminum foil. Nakuha usab ang nagkadiyang plastic transparent sachet sa posisyon ni Chua nga dunay sulod nga gituhang shabu. Nasakmit usab sa mga otoridad gikan sa posisyon and control ni Damas ang unom ka pakete sa gituhang shabu. Si Chua ug Damas ang giingong magkasusyo sa pagbaligya sa illegal nga druga. Ang mga ebidensya nga nakuha mo timbang og kapin kun kulang 10 gramos nga adunay street value nga 68,000 ka pesos. Giandam na ang kaso nga ipasaka sa duha ka nadakpan. Neftali Patulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.